Mateo Kapitulo 10. Gitigom ni Jesus ang iyang 12 ka tinun-an ug gihatagan niya sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Mao kini ang mga ngalan sa 12 ka apostoles. Una, si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres. Si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo. Si Felipe ug si Bartolome. Si Tomas ug si Mateo ang kobrador sa buhis. Si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo. Si Simon nga patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Jesus. Gidala ni Jesus kining 12 ka apostoles uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ug sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adtoa hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo ug isangyaw nga nagsugod na paghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, hinlui ang mga sanlahon ug hinginli ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwarta, bulawan, plata o tumbaga. Ayaw pagdalag bag sa inyong pagpanaw o ilisan o sandalyas o sungkod. Ang mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod o balangay, pangita kamog tawo nga moabi-abi kaninyo, ug pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Kung mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan kung dili, bakwia ang inyong panghinaot. Ug kung anaay dili mudawat o dili mamati kaninyo, itaktak ang abog sa inyong tiil ug biyai ang ilang balay o lungsod. Hinumdumi kini, sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma ug sa Gomora kaysa mga tao niyanang lungsura. Pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Busa, kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga mudakop ug mudala kaninyo ngadto sa hukmanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Dad-on kamo atubangan sa mga namunuan ug sa mga hari tungod kanako. Ug pinaagi niini, makasangyaw kamo sa mayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung dad-on na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inig-abot na sa panahon, hatagan kamo sa angay ninyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo, kundili iya sa Espiritu sa inyong Amahan nga magsulti pinaagi kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon, aron patyon ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa ilang mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo sa katawhan sa usa ka lungsod, dangop kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel, muabot na ang Anak sa Tao. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa, angay malipay ang tinun-an kung may sama siya sa iyang magtutudlo, ug ang ulipon may sama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay, ginganlag Beelzebul, unsa pa ka kangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop? Busa, ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Ayaw kamo kahadlok niadtong mopatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Kahadloki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impierno. Sa gamayng kantidad, makapalit na kamog duha ka gagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan pa niana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong Amahan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo, inihap man. Busa, ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kaayo kamog bili kaysa mga langgam. Ang muila og muangkon kanako atubangan sa mga tawo, angkunon ko usab atubangan sa akong Amahan didto sa langit. Apan ang dili moangkon nga siya akoa, dili ko usab angkunon atubangan sa akong Amahan didto sa langit. Ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong gidala, kun dili espada. Hinuon, mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babae ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babae ug ang ilang ugangan nga babae. Ang labing ngil-ad nga kaaway sa tao, mao ra unya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o inahan labaw kay kanako, dili takos nga mahimong tinun-an nako. Kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kay kanako, dili usab takos mahimong tinun-an nako. Ang dili mopas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili takos mahimong tinun-an nako. Ug kadtong maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton hinuon niini. Ang nagdawat kaninyo, nagdawat usab kanako, ug ang nagdawat kanako, nagdawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang nagdawat sa usa ka propeta tungod sa iyang pagkapropeta, makadawat usab sa ganti alang sa usa ka propeta. Ang nagdawat sa tawo nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong, makadawat usab sa ganti nga alang sa tawo nga matarong. Ug hinumdumi kini, kadtong nagpainom og bisan nalagbugnaong tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayud.